na, mani, tubig ko, mani, tubig. Tubig, abay, sitlong, mani. Tubig. Benta puntos ko. Benta puntos. Itlog ka, itlog ka. Itlog mo na, tubig, tubig. Itlog mo na, tubig ko, mani. Okay, tubig. Mani, itlog, tubig. Itlog mo na, tubig ko, mani. Tubig mo na, mani. Ayong buntag na tutanan, sa ilo sa kamay disturbo, narami ato yung mensahe ninyo. By the way, hindi mga yung kwarta ninyo, narami pangatang pasahod. Kanya, Bible Baptist dahil may, wala may ka pa ngayong kwarta ninyo. Ang amo lang gusto, makapaminaw lang ta sa pulong sa Ginoo. But before that, yan po sa natong pagbiyahe ninyo, nga proteksyonan ta sa Ginoo sa inyohang pagbiyahe. Let's pray. Amahan na mo lang ito, Ginoon Diyos. Ikaw magapanalangin, ining bas, Ginoon Diyos. Sa pagbiyahe, padulong sa sugpo, Ginoon Diyos. Likay mo sila sa disgrasya at kadautan. Dahil kaalam ang driver sa pagpamaniho o bumatpod, Ginoon Diyos, nagaik may kondisyon ang ilang gisakyan. Ikaw, Ginoon Diyos, maghahatod kanila safe and sound sa ilang mga lugar. Sa ngalan mo, Jesus, kinyamong gipangayo tanan. Amen. So karong kabuntagon mga igaligsoon, malikot lang o bubo lang ang panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Gusto lang nako isangyaw kaninyo ang maayong balita. Ang maayong balita mga igsoon mao kini. Kung kanata maminaw sa may balita, sugod sa ta sa bad news. Unsa may bad news sumala sa Bible, ang bad news kitang tanan makasasala. Amen. Tinuod na dili. Tinuod kat kitang tanan makasasala. Kay ingon sa Biblia sa Roma 3:10, ingon sinisulat, walay matarong, wala bisan usa. Kang ang tanan nakasala og kakabsan sa himaya sa Dios. Og mao nang hinungdan mga igsoon nga kitang tanan nga mga tao sa kalibutan nangandoy ta nga malangit pero dili ta kasigurado kay ngano man tungod sa atong mga sala. Og ang Biblia nagtudlo nga ang sala dunay kabayaran. Ingon ang Biblia sa Roma 6:23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao na nga ang tao mamatay bayad sa sala. O ang kamatayon duha ka klase. Lawas nun niya kamatayon o spirituhanon niya kamatayon. Ang lawas nun sa abog kita gikan, sa abog kita mo pauli. O ang spirituhanon niya kamatayon mao kini. Ikot sa pinadayag 21:11, apan ang mga mahadlokon, mga dili matinuon, mga dulugtanan, mga mumumuno, mga bigaon, mga diwatahan, mga magsisimbang Diyos o tanan nga mga pagkakon, makaangkon silang pahin diya sa linaw nga nagidilab sa nagasupre nga maong ikaduha nga kamatayon. Higalay soon, dunay ikaduhang kamatayon nga mao ang impyerno. Mao na nga importante kay masabtan nato nga kung hukman ta sa Ginoo, sad-an ang tanan o kay sad-an tang tanan, ang padulngan nato mao ang impyerno. Kung mao kanang gitawag nga bad news, mao na siya ang bad news mga